Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinapablood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. SED Paniawat Plus. Gawa ng SED Marketing. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. It is just a shadow. Shadow? Yeah. Yeah, ay gani ko kaduka, yaya na. But why we're going out, Manday? Oh, I'm scared. We're just new here in the subdivision, and it's not safe. Let's not go out in this time like this. I think it's 2 a.m. pa. Maghuot akong... Di ko ya. Kaya naghuot akong dugan sa kong tamko. Gusto kong muhanggap og presko ang hangin din sa gawas. I know. You're bothered with your dream. Yeah, naon sa kaya? I'll ask you back. What happened to you, Day? Why are you bothered with your dream with Sandro? How was the kiss, huh? Was it passionate? Saba kada yaya, uy. Ay gud patakag tabi, ya. Oh. Tanay. Let's get inside, eh. It's cold here. You don't want baya nga manghaplas kog liniment because of panuhot, ha? You don't like the baho, then you want me to sleep with you. Karon lang ko padog di mo yaya kay nabaghuan pa ko sa maong lugar. Maano ko sa kadugayan din Ako gusto ka suod na lang sa bay. Pasag di lang ko din sa terrace. Sure? You will not go out? Your father will get angry with me, Day, if you will be lost. Unsa man ako paglakaw aning kahimtanga ron yaya, moagi aning terrace, moambak ko, ha? Okay. You take care here. You take care here. Okay, ya. Ano pa magkabatog? Oh. May tao sa Picas Terrace. Kadlaw na. Anong na magasigawas? Tunog na ba? Ano magbuot man ni siya? Sod na. Akaleche. Kimanduan ko anong tawhana? Sige na, sod na. Ha? Leche. Day? What happened? What happened to you, eh? You said you will stay outside. Yeah. Karon, you get inside man lagi. Gisapot ko, yaya. But why? Because of the kiss gihapon? No! Oh, what man di ayo gisaputan? Si Sandro. What? Still Sandro? It's the kiss lagi? No, yaya. Naasa sa terrace sa Picas Bay, gimanduan ko niyang pasudlon kay tunog na ko, no? Then why you make sapot? Nga he is concerned man da ito you. Unya, kinsa mo siya mumando na ko, anak yaya? Don't be rude. He is just concerned to you. Wa ko magkinahanglan sa iyang pagpakabana na ko, yaya. Kay kinsa man lagi siya sa akong kinabuhi. Your bodyguard. Oh. You forgot? He is your official and personal driver bodyguard. Yaya. So, it is his duty to protect you. Kung nabutang sa alanganin ang akong kinabuhi, yaya, pero ugwa. Dili, di ba? Nagpahangin lang ko sa may terrace, pero gibadlong ko sa animal. Still, he is protecting you. Protecting from what? From the tunog. No sense, yaya. Tuod akong balik. Ay. No sense. Oh, if you can't sleep, I know you can't. You can't sleep. Sandro will always be rolling in your mind. Ew. Nga nugod taon, yaya. There's a song I know. No? Sorry, this Bisaya, ha? You know, I don't like Bisaya, but I want to sing it with you. So ba kanta ka pa? Wa ka ba malipong siging toyok sa akong Paday ka badoy ba ng kanta hayaw eh? Hindi kong sabot ato. But you can relate much. Oh my God. Mga tuga tayo ayaw eh. Giduka na ko. Wala mi ang atong topic. Okay. Let's get some sleep. I will kill the light na. Okay, Yaya. Please. Pagka ng suga. Okay. As you wish. Gukod-gukod. Wa pa ka nalipong. Sisig tuyo.
kuyok sa akong sa imong pagkalaagan. Nasaa ka sa akong dughan. No, you and I will never part. Napawang ng sugas-bigas bahay. Natawag na siguro sila si Charmin o siya Yasili. Ano ba ganiya mong kuan nga sitwasyon? Ang tuyo ko lang sa pagbiya sa amo. Ano lang malikayan ko si mami. Kaya napuno na ko siyang pagsigig mandar na ko. Nga halos siya lang magbuot sa kong kinabuhi. Sa akong pagkatao. Gikan sa kong sininaan, hangtod na sa babae, nga alang na ako. Gikapoy ko sa paghiskot ma'am kanunay og kwarta. Kinahanglan daghan mi kwarta. Kinahanglan nga kwartahan sa bang babae nga ako magustuhan. Noon ta. Wa man ta may magdisod. Gani sobra-sobra na nga mong katigayunan alang na mong duha ni mami. Mong makabungol la. Kung buhay pa na unta karon si daddy. May kakampi unta ko. Magkasinabot kaming daddy nga magkontinto lang sa simple nga butang. Ug ika-vibes ginako siya sa akong buhaton. Sama ni Sir Mike karon. Oh. Eh. Kalit nga ni Santop si Sir Mike siya kung una-una. Bisit pa yaoy. Bisag unsa na lang yung akong posisyon. Di ko makapalik og tug. Ang hangkaw nga Zandro ang niya sa kunya-hunya. Nimal ba yan niya eh? Imbis ka naglikay ko niya, nagsilingan na noon mi. Nahimo pa na akong driver bodyguard. Bisit ka kid Zandro. Animal ka yun. Di ko mahilo na ani nga managsilingan na mi. Ano mo kitaon, Zandro? I told you, you can't sleep because Sandro is rolling down in your mind. Yaya. Ngul-ngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kas kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipayan naman lagi ta? Syempre, Ate Pres, kay may tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagroso kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagrosong kapsula. Produkto sa SED Marketing. Kadaolelot, kadaolelot, kadaole, ole, ole, lot. Oy. Good morning, Sir Goliath. Bida, nag-cheer pag yung kaporbida. Ay, kanta kong katawan na. Lingkod diha. Dato guga. Dato siyang mata. Lingkod diha, tinood kong agawon. Pamaho na. Naluto ko na ang imong itlog. Siya? Sure na siya kong itlog. Oh, imo laging itlog. Ako na naluto. Awain na. Maayo kayong pagkalain sa puwa ang puti, oh. Ngano kay puwa may tawagan ng pughak sa itlog nung yelo mata na? Di ba mao na imong paboritong sudaan mabuntag yun? Paluto na yung kanon na oring sunny side up nga itlog, ha? Ingon man to, hotdog sad, ha? Dayon, buling-buling nga na yung katsup, ha? Si katsup. Kitsap ba noon so na siya? Dayon, paandam na yung ka ni mami ni mo og milk gatas, ha? Bisan dako na ka, gigatas pagyapon ka, mututoy pagyapon ka si mong mami. Pag-sure, Pero karon yung anak ko sa bahay na kapilay andam na ko. O kaha, tea. Tea, ha? Tea, wala ba tanang tea dong? Pero na ay akong kape di, ha? Kada lang siya ako na Larga! Hamtong nagyo ka kunauna, dong. Di nagyo ka mo inom mo gatas ba? Kape nagyo taon.
O, gumaunay wa sabti ni mama ni mo. Hangtod, karon gibinata ng gihapon kaniya. Sige, mandar kung sa'y angay mo buhaton. Kung mahamtong na ta, may kaugalingon na tang desisyon, dili ba? Gusto ka noy. Ug mao ka nay, wa masabti ni mami nako. Wa makasabot si mami, anak. Pero, gimingaw na ba akong mami noy? Oh, bangag sa lubot. Tuara, layas ka. Yung gimingaw di ka. Gimigaw kas pagsigig manda ni mami ni mo dong? Dilit tungod anak noy. Ako biya na siyang inahan. Panuwa lang siya kasabot kung siya akong gusto ba? Porbeda na. Mao din, dako kay nag-A-bag sa imong mata, ha? Ha? Wari ka katong noon ng mami ni mo. Oh, ato pa magkikitaan ba? Niya mo kituro di siyudad. Ngita man tanong mo. Lipay kita mo kita to mo. Kung anong patuson ni mo kugulingon? Siguro na ng mami ni mo. Pwede mo na itong pagkikitaan. Aron, makatuhog kang maghayang. Saman? Di ba si mami hinungdan kung anong wa ko'y klarong to gabi no eh? Kisa mo niya eh? Ang among sitwasyon ni Charmin. Ha! Awa na dong. Nabihag na ni Ma'am Charmin ang imong pagbati. Na in love ka. Unsa? Di ba I told you last night that you can't sleep? Yaya. Look at your tabon-tabon. Big eye bags. You thinking of Sandro? Kalagot na gintawhan na yaya eh. Nga pang gisunod-sunuran manggid ko anak niya eh. No. Not sunod-sunuran day oy. It just happened that his big-time friend bought the house next to our house. I saw you opening laptop last night. I wanted to ask, but I am so sleepy already. You're doing business? No, wa ya oy, nag-FB ko. Ug usa sa akong FB friend nga akong batchmate nag-organize og among batch reunion. Nag-remind na ako nga unyang gabiin ang among reunion. Oh, that's good to know. Are you going? Yes, yaya. Kay naikog na ko. Wabay ko ka-attend last reunion na mo kay dito ko sa China. So adto si Sandro ya og ingna nga pangayoon ko ang yawi sa akong sakyanan kay gamito na ko unyang gabi. No need to go there in their house. I will just call them at the terrace. Unsa? Watch me. Maayo kay nagpagumpra ka katong konsumo ni. Nagka-grocery ka. Oh, niguro ta obligasyon man tika. Ay mosamot og kutahan kung mami ni mo. Di ti ka maatiman. Nya, bantay mo kong auring nga. Nagatiman gito taon ni mo pagkaon sa una taon. Nung hibaw kung unsay paborito ni mo pagkaon. Pero mahuro ta sad ni, mag-grocery sa ta. Oo, noy. Share lagi da eh. Maganad-ana day kong tawag ni mo anak kay. Kaluod. Masipyat siya kong tawag ni mo atubangan lang Sir Mike o Charmin. Hey there! People in the house over there. Are you in? Are you in? Kicharo na eh. Kicharo dong. Hey, Sandro. And John Goliath, are you still alive? Kanahan. Si Yaya Sili ni. Kanahan ni si Yaya Sili. Ay, buhi mo kuruta dong. Ano lagi? Buhi patani, ha? Anong gitawag man ta? Basig mga dagpamahaw dong. Mahaw lagi po ta. Bisag nagkakaon na ta. Bisag man na tagkaon, pakal ka po ta nila. Mga gakatubal dita? Hey, Sandro. You come here in our house. And the chairman wants to talk to you. Pite. Hala dong. Gusto mo kisultin mo sa Ma'am Charmin? Ha? Ano makisulti magkanak kong maldita? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin. Ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko rin nangarap na